mga brad. Aguyog ba? Patawag. Manglawag tas itong mga alaga mga brad. Para sa gagmay mga brad. Ini para sa dagdag ko. Dib, tabangi ko Dib. Usik. Hello guys. Yo. Man, Kumbas dede. Ano ito? Dandan? yan guys. Yung dili na. Ay, Ayo makita. Itong manok, mga brad. patay yabo. Mga mungaan. Mga piso. Dito di. Dito. Teka. Mali tayo. Isang dete. Ayan guys. Meron pang manok doon. Ayan. Si daddy naglaog og manok. Ayan oh. Ayun, may isa lagi diri aw. Doon pa isa. Doon tayo. Ito pa guys. Dapat na lalabas sa isa.